buntag mga idol. Biril, hilig na sa biril kon. Cool. Indukon po diyo. Dart. Kaway-kaway sa likod. Welcome back to my channel. Kaning taga Carmen, kagayan di Oro. Lagiyas tulay. Lagiyas tulay. Sa Pilipinas, og ning sibianang DXGM Super Radio 1125 kini ang balita bagay kapuso. Daghang salamat kini mo Super Jazz sa Torre Franca sa mga report bagay kapuso. Gahapon, disgrasya gyud na hinaykan gid sa perjian ag beef steak. Og ang fish fillet, ha? Atong interviewon karon ang usa ka tawag ini, usa ka pulis sa Pilipinas. Wow. Karon pag-abot sa Canada, nahimong butser. Nya. Pangutana unsa pagkaunsaa, nahimong butser. What's this mga kabisaya? Kani, wa ba ka gimingaw sa imong kaning trabaho isip usa ka pulis? Siyempre, gimingaw, pero ang taon naman taon man. Mao naman yung realidad.